Bilin? Praise God na araw. Sige, manindog tayo ng igsoon. Matthew chapter 7. Matthew chapter 7. Matthew chapter 7 verses 24 to 27. Unya, kina-familiaran na kayo ni kay kahalos mulabay lang pila ka panahunan, may isgutan na po nako ni, but dili na ako pugngan ang katuyuan sa balang espiritu nganong kani iyang ipahatag karon. So, katong walay Bible diha natay screen diri. Ingon ang ebanghelyo sa ang gospel sa Matthew chapter 7 verses 24 to 27. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti, ang nakadungog ingong amen. Ang tanan nga nakadungog sa akong isulti og nagtuman niini. May sama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan og mibaha og ang mga suka og ang hangin mihapak og mikusukuso niadtong balaya, wala kini matumbak kay natukod diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman niini, may sama sa usa ka tawong buang-buang nga natukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan o mibaha o ang hangin mihapak o mikusukuso ni atong balaya, natumbag kini og nagunog. Ato nang iduko ang atong mga ulo at ipiyong ang atong mga mata. Langit nun og makagagahom namo nga amahan. Ikaw ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Tag-iya sa among kusog ug gininhawa. Daghang salamat nga hangtod karong adlaw o Dios nagalungtad ang kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Bisan kadaghan kaming nanginsulto kanimo, nagpasakit kanimo. Apan sa gihapon bisan sa baga ug dako na kayo namo ang mga kapakyasan ug pagpakasala, wala makuhai ang imong paghigugma sa kada usa namo Ginoo. Salamat kaayo sa tanan nga niya. Nagkalain-laing mga problema, mga trials, kasakit o kabugat sa tagsa-tagsa ng kapamilya. Apan salamat Ginoo nga dili gyud mahitabo na imong taligdan tungod kay matinud-anon man kang mahigugmaon nga amahan. Salamat aning mga kinabuhi nga imong gidala aning dapita. May akong pag-ampo. Nagamiton nimo ning mga pulungan maghupay sa mga masulubon, mga kasing-kasing, magtudlo sa among mga pagkinabuhi. Di nakaplagan minimong naglakaw sa hiwi kaayo nga mga pagkinabuhi amahan. Salamat usab kini mga pulunga gamiton nimong mudasig sa mga nangaluya. Magalig-on sa mga nakabsan sa paglaom Ginoo. Dasig sa pagtuo ug malig-on usab ang among pagsalig ug paghigugma kanimo. Kami ug ang among mga minahal tibok namong pamilya nga niya sa duol na sa layong dapit. Salamat nga walay makaikyas sa imong pagpanalangin Ginoo. Help us God na masabtan ang mag-ayon ng mensahe ang imong gihatag karon. Thank you Lord sa tanan nga niya o Dios imong pabation sa talagsaon imong pagpangamusta. This is our prayer. Madawat na muni pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Among hari Ginoo manluluwas. Amen and amen. Palihog manglingkod ta. Kanang naa sa imong tabali na salamat kaayo nga naa ka karon. Pasalamat sad ko naman si Atilos na naapod si Sir Mark James. Yesterday ang last na campaign period mo nang di na siya mare. Kay wala na may pangampanya ron, di man pwede ron. Kanina gani ako kabantay sa akong face mask, no? Pero akong gi-chatan si Atilos na okay naman kayo, kay simba man tadi ta magkampanya. So at this point si Sir makakita pod ang kuan siya kay para fair pod sa mga nag-una ng nanganhi, no? So bisita na si Sir. Salamat kayo Sir na unya mag-pray pod sa imong hangit, no? So kami diri sa open ra gyud mi, wala mi ingog ako'y magbuot para kinsa nila, wala. Ang tanan na ay kagawasan, kay kagawasan man ang gihatag sa Ginoo. Amen. Ang imuhang gift
pinaka-nice nga gift nga gihatag ni Lord, the gift of choice. Kung nagamit nimo imong choice, tungod kay giingnan ikaw, wala ka na enjoy sa paggamit ana. Kay somebody nagbuot sa imo. Okay? So, karon adlaw mga igsoon ang atong pagkaisgutan, ang topic niini, ang tema niini mga igsoon, gitawag siya is strong followers of Christ. Sa batanan, strong followers of Christ. So karon mga igsoon, grabe yun kumbati kay election. Tanang pwedeng isulti. Ang tao na may freedom na musulti. Musulti siya nindot, musulti siya maayo. Musulti siya makaguba, musulti siya makatabang. Musulti siya makapalipay, musulti siya makapasukot. Musulti siya nga igsuon og tamis, makasulti pud siya og pait. Makasulti siya og kinabuhi, makasulti pud siya kamatayon. Makasulti siya Ginoo, makasulti pud siya piste. Grabe ni tao, no? Pero timan ini nga naatay kagawasan sa pagpili. Dili lamang sa kinsay imong ibutang diha sa posisyon, but sa matag adlaw-adlaw natong pagkinabuhi, we have this gift of choice. Kung karong adlaw desisyonan nimong malipay ka, bisan pag-cancer na masusumama to sa gawas. Bisan pag-unsay na nimo, basta kay di nyo ka musugot na mag-uol ka, easy rin ka. Mga po na nagpasabot, ilan-ilaray mo kagalingon. No? Bisan pagdauton ka, butang-butangan ka, libakon ka, ipakawalay pili ka, isalikway ka, daw basura ka, daw hayok ka sa uban. It doesn't matter tungod kay. Ang importante ang tinagdan sa Diyos nimo. Amen. Natay gitawag mga igsuon o kanang political issues sa church. Na even ang church na divide. Na ang church unta neutral raman siya. Kung kinsay mga posisyon dia, yan ang iampo. Ang uban, they are very united gyud nga mayong pag-ingos leader sa organisasyon sa simbahan. Kini mo atong butaran, mao dinay butaran tanan. Ang uban mo gamit pag Ginoo. Nag-fasting ko tungag adlaw, tungag adlaw. Ang isultis Ginoo nako kining tawhana to butaran. Kay kining tawhana mataro mo kining tawhana pagabot panahon ng murakot. Pastor, iba-iba ka na pasamin na. So atong gamiton ang atong kagawasan sa pagpili. Aron ta magsugod sa gitawag nato mga igsoon o mga sikat sa social media. Diri sa Pilipinas natay gitawag og mga loksin, mga angel loksin. Ang kabalo mo grabing favor. Kana si ang birthday last Friday to. Sila dito gahuot-huot kay mananaw artista. Pero kami kay birthday man niya, saan ang kaon lang sa gawas. And ang table namo mao ni nya igo lang kagyan og tawo next na nga table. Ang nangaon sa pikas table artista. Natinga ako na silang sige picture pagabot namo. Wala po lain pang nangaon dito sa AA barbecue. Bali lain. So naay duha ka naglingkod sila babae o lalaki. Unya ningon ko ning duta ko ning masakyanan Mustang nga katong bangko bitaw. At 4 million man tingali na. Duta ning sakyanan. Kaya nadugay ang mga crew, ang mga kuan, sige sila tanaw ato nga table. And then pag tanaw na ako, nakakita ko sa tato si Victor Nere di young generation mo kaila. Igsuko na ni Cesar Montano sa movie nga Notorious. Unya ang iyang kauban model sa shampoo sa sunset. Lahi jud ilang panik. Ngana ko po. Kay si Victor Nere may mga 40 taon naman nakapit. Pero nagtanaw ko murag 24 naman siya. Si Anan may ka 24 at nga time. Grabe yung kayo kay pag lingkod nila mo pa'y pag-abot na mo. Order pa sila. Sige, may tanaw. And then diha na ipila kaset nga nagpa-picture sa ilaha. But lahit man yung Kristohanong ta kay ang ato ang akuan lahit naman ang atong kasing-kasing kay paano sa Ginoo ba. Pero una-una kami magpa-picture kita na marong na tayo remembrance. And then nga si Mami, umawapod. Yan, naon kami, kaon po sila.
Pero kasi hindi ko glimi, kinabubuhan niya. Lagi ko, kurinta, naginikapin kay Imaginas, 1998, pabaya ng notorious na salida. Kinadaghanan siya movie. Sila na ang batch ni, ako nga, itagsa na ganyan kay gayunan. Kanang si pangandoy, yung itag-artista, yung si pangitag-artista, ay, pangitaan yung Ginoo. Mga lagat tas Ginoo. Nga, bitaw sa Lord, ang tanan idugang lang. Pagkakataon lang po, kita po, one time po, kakahulog-hulog ng mga tissue kung sa pato niya. Ma'am. Nga. Eh, thank you. Sana, itong Bisaya, si Milay. Tulad ko, dagat tayo. Kung nga kaning tao nga, ang kasing-kasing mapay Ginoo, sama kayo eh. Ingon ko sa ilaha po niyo, mata magpa-picture, pero tanawa na nga, ingon ang disturbo, picture, sige. Ayaw na, relax lang. Picture, pang kita na ta. Nga na, ito. Sige, dyan kong ka-encounter. Nadato po sa Bulacan. Na, kaning ato ang mga igsuon, atong iskutan, tagkan kayo ang mga tao nga followers ani. Pag mo ingon na kaning nadin, lostre na, tanawa, bisan pag lagyo, mga isla, mga atong yun. Katoo, nangadto na sila kay supporter na sa politiko. Nangadto kay okasyon, libreng makakita o artista. Kamu ba? Dito kayo. Kinadaganan. Karon, tungod aning tao nga kanang strong kayo siya nga follower ana niya, kung unsa iyang sinultian maupod siya, kung unsa iyang sinuotan maupod siya, kung unsa iyang style maupod siya. Kabantay mo? Pag sikat ni Pais Ganda, daghan na kayong mga lalaking nagawas. Malala! Unya ang buhok, mao kayo. Ang sinuotan, mao kayo. Kami mga kalalakinan, mananaw, mag-NBA, kinsa ning mga kusog kayo, mga player, mga sikat kayo, sunod-sunod puminila, mamalit may jersey ang mga isot. Ang problema na mo, ikasyat. No, aritas mga kababayinan, pagtangan nila si Kata, kini si Beauty Queen, kini nga grabe Tunisia, suon sa iyang bag, paliton, ang problema, iya sinsilyo nakapalit siya ato, ikaw mangutang pa para mapalit ka. Ingana mo na yung daghan kayong followers, kung magtanaw ka sa Facebook, i-click nimo dito, pila ka book nag-follow mga igsuon aning artista kinadaghanan. And they are very strong followers. Napajutoy uban maingong, itataya ko ang posisyon ko para ra mo daog bisag. Grabe nung strong kaya mga followers. Ang uban pag yun makikipinirahay og buhok. Ginan ka na kung kini mga itong presidente. Gili na gila. Strong followers sila. Magbinagbakay sila, magsinagpaay anang kalsada. Kailanlain sila color. Kung unsa nga color ilang gisunod, strong kayo sila dito. But sad to say, mga igsuon, ang Kristiyano nag-claim po nga followers of Christ tayo. Pero nakita nato sa atong pagkinabuhi that we are not strong followers of Christ. Dili ta lig-on nga sumusunod sa Ginoo. Gani kay natong mga binuhatan, klaro kaayong iyas demonyo. Imong una-una nagilag Ginoo, imong kasing-kasing nagtuog na higugmas Ginoo, pero imong pagpanulti batasan prinsipyo kinaiya sa demonyo. Tinoon? Palaway mga hangko na ning napita ba? Tinoon? Okay, so diha nato mapanaminan sa mga pulong nga gitudlo. Kumusta ko? Likon ba kung sumusunod ni Kristo? Because wala ko'y problema kung ang 3,000 ka mga relihiyon sa Pilipinas ikaw tagiya. Gamay nga pundok, gamay nga pundok, gamay nga pundok. Sorry. Gamay nga. Dako nga pundok, at tanan imo ang pundok. Kung ang atong pagkinabuhi, pagpanulti, pamatasan, wala niliwat ni Kristo, naa kay problema sa sulod. Because, ang kitanaw ang kalidad ni Lord ang naaman sa sulod. Di ba? Pwede namang pikion ang tawas-kawas. Kabantay ka rin naman, guwapa kayo, pahilang musa. Wow. Para dito. Nga na no?
tagbilaran na kaayo. Karon na po na yung mga baligya, nga ibutang ni mo si Muntian. Nga maglakaw kang pilingan na abs. Mura na dahil ito siya o guma nga gibutang sa sul. Grabe naghanang mga piki-piki karon no. Naghan niya po mong follow anak. It's because may trending, may sikat, may gina-follow, strong na followers. So ilag yun ang himuon. Ikaw o ako magpakita na sumusunod na ni Kristo. Ni pare, ni pastor, ni ministro, kung sa mga leaders sa simbahanan. Ang imong igsuong usa, pare, ang usa pastor, ang usa ministro, ang usa manre, ang tanang simbahan. Malungit na gyud ko na bisan asawa, na akong ampo na ba? Kung wag yung kay tarong na relasyon sa Ginoo, you are not a strong follower of Christ. Ang makita nimo imong kinabuhi sige ra kapakyas. Sige ra kapakyas. Ang Bible na iwan ang uban, basa ng Bible makabuang. Pero sa pagkatinuod lang, pangutan-an ang mga dihang na naghubo ng mga adan, naghubo ng lakaw ng tagbilaran. Na nagbasa mo ng Bible, di ba ka na nagsuyo? Laro na to ni tungod kay kung basa kasi ang mga pulong, may bawaan mo kumusta ang imong pagkinabuhi. Because all churches, organization of religions, they claim kami sakto. Amo diya ra, sakto. Amo dire, sakto. Puro lang sakto na. Asa mo dali ron? Ang pagkinabuhi mao'y wala na insakto. Ano yung problema? Ang pagkinabuhi mao'y wala na insakto. That is why being a strong followers of Christ, kinahanglan ka mao kang maminaw. Ginapaminaw nimo imong gina-follow. Wala ko kabalo dire kinsay ani nga governor. Pero of course, kung kini mo siyang gi-follow, siya gyud imong paminawon. Kay kabalo man ka og ari kas maminawon, maminaw, masakitan mo ka, di ba? Pareho ba sila ginautay ron? Kamu ba murang mo dili? Nya, ingon dayon nga, hoy, nay na mayad, papriso ni. So kats pagsugod election sa Bohol na priso. Kay nang hatap. Ipalit na nimo bugas, imo pa siyang ipapriso. So, tungod kay followers ka ana niya, ang imong kasing-kasing naa na po'y judgment. And pag usas number 1 nga proof na ikaw followers ka ana niya, maminaw ka niyang ayo. Unya kung konkreto ang imong pagpaminaw niya, concrete gyud, gahi gyud siya. Musulid po kang apil. Kanunay kang naminaw niya, musulid po kang na supporter niya. Musulid, mugahi ka nga followers niya. And that is why in Matthew 7:24-27, being a strong followers of Christ, number 1 nga ato nga himuon mga igsuon, kining pagpaminaw o pagbuhat sa unsay gisulti siyang mga pulo. Because tanang relihiyon imo na pero wa ka gasunod sa gisulti ni Kristo, impierno ka. Okay ra tali ha? Okay pa? Okay, good. So ingon sa therefore whosoever heareth this saying of mine, kinsanin ng mati sa kong gisulti, and doeth them, I will liken him unto a wise man. Katong naminaw sa kong gisulti o nagbuhat niya ni, ipakisama ko siya sa usang katawo nga maalamon. By the way, na may mga bata diri patuan na sa likod. Kaya na ay nanudlo dito mga bata na picture sila and they have their snacks. So, which built his house upon a rock. Mga bata lang ha. Umaya ko na lang. Ingon siya nga kadtong namati si Kristo may nagsulti mismo ani. Amen. Bisag asang simbahanan ni iskutan. Masabadista baka ma-Mormons kada ma-iglesia, ma-Katoliko, ma-Baptist o magbisag unsa man. Giskutan ni kay Biblia man ni ulong ni Ginoo. Pero ang pangutana, kinsa man ang naminaw og natuman? Because sa gikaingon ko na katong pagtubo sa humay kanang giingos Matthew chapter 13 nga inigtubo sa maayong tanong, diha ko'y nanubo nga mga sagbot. And then niadto sila sa tagiya sa uma o mingo, sir, naglibog yun, sir. Kaya pag-agod na mo sa mga maayong binhi, wa man mo to apilig mga tulukon, nanong labi ang daghana man sa
amin dili tunukon, sakbot lang giingon. Ingon dayon ang tagiya sa parasan sa inyong pagpangatulog. Ni ani ang kaaway nagsambot o sakbot. So di mo siya, among atuot pangiton ang sakbot. No. Ayaw ninyo nagbuhatan kaya sa inyong pag-ibot sa sakbot, maapil ang mayong tanong. Nganong isultim na ni Lord? Because ang sakbot ug ang palay parehog hitsura sa wapay bunga. Imong itong to palay di ay kayong kagsabot. Ang sabot na ay nabilin. Tanawan ang palay, inigsugod na nagtubo. Naapoy mga sabot nga iring-iring, pareho kayo sila oy. Pero inigbunga na ay bulag nga murag ikog siring kay ngun ana ang sabot, ang uhay sa humay ng bitay nga naiunod. Kanang nasi mong tapay na ayaw pa sabot-sabot. Hello? Ayaw yung tagsabot-sabot. Because dili magmatter unsa kadaghan ang naa sa church. Ang mumatter ana unsa kadaghan ang naa sa church nga gipang-usab sa Ginoo. Nadugay na kang nasa church, libakira kaya pos gawas. Kusog gihapon manglibak. Mo atong silingan biya antong mga hugason labunon silhigon daubon. Sa iyo kay niato dito chismis, pakanon ba ito? Di black kape, pesta ko na po pahapon, niyunto na po na po niyapon. Unsa mo ulit? Unsa may toyo, libak. O di makapandaon sa mga politiko. No? Mga lagatas Ginoo, di yun ta magpasabot-sabot, okay? Dapat uhay yun ka nga naatay bunga, amen? Sa gipadayag mga igsuon ingon itong laiunon ang kandeng, lainon po ng karnero. Ngano ka? Ang karnero musunod rabi sa gula, hektik. Ang kandeng bisag natuok. Kaayong butang ligid ng tiil. Ano musunod? Ingon sinod pagsulti therefore whosoever heareth these sayings of mine, kini akong gipanuntikin sa itong nakadungog, and do it them of mumuhat ni ine, I will liken him unto a wise man. Ato siyang kanang daw sama siya sa tao nga maalamon. O sa gibuhat sa tao maalamon. Listen, in verse 25. Verse 24 padayon na to, which built his house upon the rock. Nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Trabaho mi dito sa likod. Winildingay gyud og mga dawil aning mga pustik aron naay kalikod. Para asa man ang sagawas nindot niya, wala ay kalikod. Abot sa mag-ulan, mag-misay. Ay, sorry. Mag-ude. Walay bilin. At least na ay haliki ba? So, ingon diha. Okay, iyang balay, nabutang mas bato. Unsay ni abot? The rain descended. Dako kang ulan. And the floodgates ni baha og taman. And the wind blew. Next. And beat upon the house, and it fell not. Naigok tong balaya sa tulo, ulan, baha, o bagyo, pero wala na tumba. Why? For it was founded upon the rock. Ang iyahang gibarugan lig-on bato. And sa Bible, may igsuon, read and read, basahan yun ayaw ang Bible. Because kung usara ka chapter imong basahon, usara ka gasto ng basahon, di ka kasabot. Bisan sa pag-ingon ni Jesus, in this rock I will build my church, wala kasabot. Because ikan pa sa Old Testament hangtod sa New Testament, si Jesus ang gihisgutan nga bato. Muna ninyo sa in this rock, ang church di rin ako tukuron. Di rin ako magsalig, di rin ako maigugma. Ako mao ilang pasutaranan, ako ang ilang kalikon, ako ang ilang magtatabang. And even the gates of hell, bisa ng impierno di gud katayog ani. Kisa may makatayog nimo kung ang imong pundasyon sa pagtuo si Kristo. That is why kung siya mamati sa pulong magbuhat ini sama sa taong nagbuhat ug balay babas batok siya na. And unsa ang balay nagisgutan ang imong pagtuos Ginoo, ang imong gugmas Ginoo, ang imong kalipay kinabuhi, ang imong gugmas kinabuhi, tanan ang relasyon nimo sa imong asawa pag natukod diha ni Kristo. Ang relasyon nimo sa imong sikatawo natungkol sa pagtuo si Kristo, agian mo panaglanis, mga bagyo, pagsulay, ulan sa mga problema.
dili mo matumpak. Why? Natukod niya ni Kristo. And being a strong followers of Christ, dapat tingkod ka, kaya natukod ka ni Kristo. And then in verse 26, problema. And everyone that heareth this sayings of mine, tanan nga nakadungog sa akong gisulti, and doeth them not, o wala kapuhat niini, shall be likened unto a foolish man. Dili foolish man. Foolish. Buang-buang nga tao. Kadtong naminaw niya wa nagbuhat. Which built his house upon the sand. Nagtukod krus yung balay, ibabaw sa balas. And kabalo na takon sa ng balas. Kinsa man na sila? Mga tao. Mga artista, mga kwarta, mga tanang butang aning kalibutan na kana tanan mawala ra. Tanawa ko sa the rain descended, pareho na. And the flood came, and the wind blows, and beat upon that house, and it fell. Why? And great was the fall of it, because naa sa balas. Pag imong kalipay, butang mas kwarta, nagkawala sa kwarta, wala kay kalipay. Why? Balas raman na. Pag imong kalipay, ibutang imong imong kabatan-on, tigulang na ka, di na ka malipayon. Why? Kini atong kabatan-on, kusog, kahamis, ni mo na, wala. Mabutang ta, hurot ng buhok, hurot ng ngipon, hurot tanan, nata pananaw. Ang tanan nagkahurot. Munang let us build our faith in Jesus Christ. Jesus Christ, the rock of our salvation. Ibutang din nato ang atong gugmang pagtuo sa bato nga mao si Kristo. Now listen to this. Paminaw ba kayo? Tanawa niya aron makasabot kayo kay kini magbasa ta Bible, nag-ampok ka gi-analyze nimo kung sa pasabot niya. Listen to this. Kadtong nagtukod sa balay diha sa bato, o kadtong nagtukod sa balay diha sa balas, pareho silang gidangatan. Pareho silang circumstances. Siya giulan, siya gibagyo, siya gibaha. Pero ang resulta lahi. Lahi ning resulta. Tanawa ning mga taong naras Ginoo. Bisan na ay problema, mising-ising magpasalamat kapos Ginoo. Mga taong naras kalibutan ng ilang panguna-una, kagmay ang problema maka ay, ang tawon, uya, oy! Kinaluyan! Munang siguro ko na ito mga igsuon that we are strong followers of Christ. Number one, nga paagi ka nang naminaw kang nagbuhat. Naman ba siya paminaw? Amen. Nga i-aplikar? Ang i-aplikar, hinuon ka ito mga gipangtudlo sa demonyo. Muning buhata, kay nami, kay nami. Kining sala, igsuon, lipayon kas kadali. Pero sa unahan na, makaingon yung kami de basta-basta. So, nabutang na nato sa itong una-una, ang kining bato, mao si Kristo, kaya siya man ang nagsulti, nga naingon, kato naminaw na ko, nagbuhat sa pag-isulti, sa mas taong maalaman, nagtungkol siyang balay, dihas bato. Mga batanon, nag-eskwela mo, paminaw mo teacher, labaw sa tanan, tungkura ang inyong future, diha sa bato, mga si Kristo. Sa paagi nga, paminawin mo yung pulong. No? Nato'y reklamo ba sa yung mga parents? Yung mga parents, na sila yung mga prayer nights, kami po mga papa na may prayer nights. Ingon siyang, Pastor, kining mga module sa mga kabataan, nahimong excuse nga di na sila matabang sa buluhaton sa palimalay. Suguan mo yun, module ka! Wisa! Kining mga inyong ginikanan, kaniadtong na eskwela pa na sila. Baktason pa daw eskwelahan. Inigbalik ka pas ang kahoy. Makumpay pa yun. Na ba sila yung excuse mo yun? Hoy, ka-eskwela ko, lakaw pa may pinato, lakaw pa paulit. Wala. Hello? Naman, masabta na ito ni kayo. So, si Kristo mao ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod. According to 1 Peter chapter 2 verse 4. 1 Peter chapter 2 verses 4 to 8. 1 Peter chapter 2 verses 4 to 8. Basahan ako dres Bisaya, follow lang tong na dito ha. So, strong followers of Christ, mauni ang iyang himuon. Paduol ka mo sa Ginoo. Ang paminaw ha?
ang buhing bato. Listen to this. To whom coming as a living stone. No? Paduol ka mo sa Ginoo nga buhing bato nga gisalikway sa mga tao apan gipili sa Dios og iyang giisip nga bililhon. Napa mo? Napata naminaw pata? Sige lang, sali pa mabot ang Lunes kay mabutan ka og mahuman ako sa kung wali. Okay? So, ingos ka paduol ka mo sa Ginoo ang buhing bato. So, connected ni siya sa Matthew 7:24 to 27. Makatong namati niya, nagbuhat, nagtukod sila malay diha sa bato. Amen. So, isang paduol ka mo sa Ginoo ang buhing bato, nagisalikway sa mga tao apan gipili sa Dios o giisip na bililhong bato. Sindul-sindulo na no, sipa-sipaon ng bato, pero kita ko, datok na ko. Kamu ba? Sige, magkukuda ng bato. Nainumdum mo sa giwali ni Pastor Prima? Diris bato, diris kalibutan ang mga gold kay 18 karat, 24 karat, dito langit, nakakalat. Pangitag gold. Pangitag Ginoo. Kaya kuwian nato niya ng gold. Kamu sino pangita niya? Sa verse 5, sama sa mga batong buhi, panuol kamo o ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo diin, mag-alagad kamo ingon nga mga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon o makapahumot ng mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Kristo. So kita usab gitawag ta nga kinahanglan atong ipagamit ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Nahuman naman kang nagpagamit sa tao, unsa may mong gibati, nasakitan ka. Nahuman naman kang nagpagamit sa imong kaugalingon, nagpagamit sa kwarta, nagpagamit sa sala, this time pagamit sa Ginoo. Okay ba tayo dyan? Sa verse 6. Kay ang kasulatan nag-ingon. Ang verse 6, tanawang verse 6. Wherefore also it is contained in the scripture na butang sa kasulatan. Behold, I lay in Zion a chief cornerstone. Tanawa na butang ako diha sa simbahan, diha sa Sion, sa balaang tigog, ug lig-on nga bato. Arang sabta na nato sa ning bato ha, kay basit literal ni mong diskutan dito. So I lay in Zion a chief cornerstone, kanang foundation. Kanang chief cornerstone chief cornerstone siya ang pundasyon. So elect, precious, and he that believeth on him. So kato nga bato, si Jesus, nituo kaniya, shall not be confounded. Dili mapalong, dili mahaba, dili mabungkang, dili masangsang, dili malaglag, dili kadtong nagsalig sa Ginoo. Kamong mga magtiayon, dili madala og mga chocolate, mga flowers, mga gasa-gasa ng arong mo mulig-on ng panagmanang tiayon na to. Sa relationship, dapat si Kristo ang pundasyon, anak. Gibati ka gugmas imong partner pag I love you ka. O wa ka gibati pag I love you. Kaya harap gugmag-gugmag, gibati-bati kung ayaw atong mag-date pa atong friendship part at bilaran. Subo ang I love you, hala I love you. Nagkaroon, pag I love you, sa isinita na mo kapil. Ugwa mo na, kay ugwa po na anak. Ugwa mo na anak. Yung, I love you. Yan. Nanindo ka malhibo. Ewa naman na, Joy. Yan sinabi na, Joy. No? Kabalo ka kung anak kayo ka anak. Lami kayo eh. Ina nami, bisa pagdagang tao, imo pagpakapinan, imo ina ni mabadan, I love you, musta sa ako yun. Ano na tayo? So, ingon diha katong nisalig kaniya, dili gayon magbungkag. That same is made the head of the corner, and a stone of stumbling, and a rock of offense, even to them which stumble at the word, being disobedient, whereunto also were appointed. Ingon diha, kadtong wala ni salig sa Ginoo, kadtong wala mituos
Ginoo. Katong wala maminaw o magsunod sa iyang kabubuton, sila ang mga pandol, sila ang mga crush, sila ang madugmok aning batuhan. Sakto man na. Kaysa adlaw sa judgment katong wala nagasalig sa Ginoong hukman mo sila. Kanang giingon that they will be crushed. Madugmok sila. Katong mga wala may salig sa mga bato. Nga naman. Bisa ko pakita literal ang Ginoo ni atubangan magtindog sa pikas tunay. Usa ka bandol nga kwartang gi-stipliran og nawong ni, di na lang. Di na natin, no? Ano ba? Pilion mag yun tong gi-stipliran. Tinuod yun na ang bato, kanunay gisalit ko yung mga igsoon. Basahon ng Bisaya ang verse 7, ingon siya. Kining bato ha, mahal kayo alang kaninyong nga nagtuo. Right? Amen? Pililon kayong Ginoo na to. Amen? Ayun na lang tagginhawa kung wata ng ginhawa Ginoo. Amen? Because we know nga ang Ginoo mas pililon pa kaysa sa atong gininhawa. Naapa ba ta? Kining batuhan pililon kayo alang kaninyong anak to. Apan alang ni atong wala mituo, ang kasulatan nag-ingon ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na himo nga maudi ay ang labing importanteng bato. Ang laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga makapandol sa mga tao. Ang dakong bato nga makapukan kanila. Napandol sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios o mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Verse 9. Apan kamo mao ang piniling katawhan sa Dios, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangit-ngit ngadto sa katingalahang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gi kaluy-an na kamo. So muni ang problema mga igsoon. Ang baba ng sulti nga followers ko ni Christ, halos matanang simbahan. Nagsulti, nagsunod sa Ginoo, nagsunod sa Ginoo. Pero sa gisultis Biblia ni haom baka kay ang proof na tinuod kang nagsunod ni Kristo ang Biblia mo. Kung naa ka dire pero wa ka kasunod ni Kristo, relihiyoso ka. Naa kay relihiyon pero wa kay Kristo. Nakasinabot ani. Okay. So, klaro kayo nga ang bato nga gisgutan si Kristo kanunay gisalikway. In fact, kaniadto ang pilion nako manok. Baraha, basta Domingo, manok, baraha, tagay, tanan-tanan. Ato jud kus balas mo pili. Ini kapos problema o ana. Anod. Pero na-realize na akong nakawang ang kinabuhi kung walay kasiguruhan. That is why giidasi ko ikaw. Nahimuon na to mga igsoon nga strong followers ta ni Christ. For the sake sa mga karon pa jud nakaandi. Kaya nagsugod ko katon anang simot-simot o Barnes, Bulkasil, Rugby. Ano ba ng mga ngalana ba? City. Practice pa man to eh. Ginagmay na to eh. Practice lang. And then gikaadikan doon ako kayo tanduan. The number 1 rank. Na? Tanduay. Nahantod niya abot ang punto nga Bulacan pa to Manila. Gaingan anak ko, hindi ko kainom. So dapat mag-inom dito. And then na-addict pag yung ayo of tong 8. Tong 8. Ni agay ganan. Nighinay ni mo abli sa baraha niya. Upat ka alas o upat ka dos. Nasunod. Hala na. Now, kinahanglang sakto na to pag ayaw mga igsoon. Diinta ka ni ato na tungkod. Ayaw na gyud tong panganduya. Now nga naa kay Kristo padayon na. Karon, anto na ta sa atong tema nga nag-ingon strong followers of Christ tungod kay even ang church mura o kasi tawag aning pakita ko karon election man eh. Oh, sorry, kanang may lang term ani politics. Even ang church na ay issue problema nga daw problema sa politics. Ato na sa tunog ayon nga igsoon. Atuon nato ang 2 Corinthians. Sorry. 1 Corinthians chapter 3. Mo ni ang atong scripture karon nga atong pagatunan.
So, si Apostle Paul, nagsuwat siya ngadtos mga magtotoo dito sa Corinthians, diin lig-on na kayo sila o daghan na kayo sila, pero naay division nga nahitabo. Naay division. Nga naman, tungod kay, may nga naman sa, ari kong Pastor Jimal, ari kong Pastor Jonas, ari kong Pastor Roger. Example na ha? So lain-lain na sila gisunod, pareha karon. Ang mga tao karon lain-lain o gisunod, and that's okay because di po pwedeng election kung usara. So pag-elect, so pag-select kung usara. And we are blessed as a nation nga natay kagawasan mo gamit sa atong gift of choice. Dito parehas ubang mga nasod nga ang akong anak padlungon pero kaya ako'y hari, mamatay man ko o akong anak may mong hari, akong tahanan ninyo. Di nga na. But in this atong nasa nation, we have the freedom. O kana dapat ang atong enjoy. Even in the church. Si Lord di mamugos ni mo. Kung gusto kang magpa-inferno, nahala. Di mamugos si Lord. Pero nanganday si Lord na makauban ka dito sa ginarian sa langit. Imong pangandoy ginamabawan. Ang pangandoy ni Lord laom kayo. Look at this. Ingon ang nagdupa sa cross. Jesus, when you were in paradise, remember me. Inom tumiko. When you were in paradise. Dili mo? Gusto mo pagka-English, no? Bisay ko na lang, para nitang lawan. Kung anto na niya ka sa imong ginarian, hinumdumi ko. Mora na iyang pangandoy, hinumduman ra siya. But ang pangandoy ni Jesus, oh, it's okay. Ando sa lang. Karon na yung kuyog ta. See? Ikaw, imong pangandoy, igor kang hinumduman. Ang iyang pangandoy, mag-uban kanunay. Amen! Unang mas hamon ang pangandoy si Lord kaysa nimo. Kaya mga batanon, matubang dayon o daga nga hula, kinagabihan. Mayroon dayon, ikaw ang ipangandoy sa akong kasing-kasing. Diin sa dugay kapanahunan, ibati ko ang grabing kaawang. Kisulayan na ko og tapal-tapal sa kwarta sa bisyo ug barkada. Pero wala na ko nakaplagan ang tinuod ng kalipay nga mahiluna ko sama sa akong ibati karon nga nakita. Kaayong duklong ay. Namin kayo kag pangandoy, hindi kakita ni mo niya, pero si Lord labaw paana ang pangandoy. Kita mga kinikanan, oy mothers, I love you all. Happy Mother's Day sa atong mga mama. Palakpakan sa atong mga. Thank you, God. Walay best president sa nasod kung walay best nga mama. Walay best nga mayor. Walay best nga mga leaders kung wala tay best nga mama. Kaming mga papa, di kayo mitig istoryas ang mga anak. Sabi na, lakan ito mama ni mo. Yung anak kami kanunay. Pero ang mga mama, makasala-sala ang mga anak, musugol ang mga anak, kanunay rin yung sabton. Ang mga mama pa'y nagpailo. Dili na ganin nila apilog husay, uy, kapalukas sa kamay pagkasiyang ka, kikas pagpanganak nimo for 3 years, di ko katulog nimo, kapila ko ng bugha, kung gusto niya kong kanabong, isayo-sayo, ingani ako nimo. Di na nga sila mga ingani. Unya sa pagpanganak, kung yung mga igsoon, kita agad ko sa pain sa akong wife, kinagrabihan. Munang, nindot kayo sa mga bana, kanang naagad mo sa aktual. At ako'y mong hilot sa iyong ingani, sakit kayo, sige, ka na, hangtong nga, banan, ganyan mo, hangtong mo gawas, yun. Makakita, yun ka, nga, grabe, yun, panahon pag yung magkabiig, kahagok ng mga bana. Mababoy. Mga asawa mo, grabe ka. Inighilak sa bata. Liso. Nga mahilak man yun, mabangon, kuguson. Grabe. Happy Mother's Day. Mga mama, nakita sa Ginoo, grabe niyong pagsakripisyo. Ikaw anak, bisag, unsa pa mo ikasulti sa imong mama. Kung wala sila, kawawa ka. But unya lang kami yung Happy Mother's Day o wala na sila. Because, di gani mo ma-realize hangtod ng imong kasing-kasing na usab sila. So, balik na ta. May problema ang church. Ang problema sa church, mga igsoon, pura sila na ay political faction. Faction sila. Nagbahin-bahin sila. Itong basahon
So, 1 Corinthians chapter 3, so doon ako basa sa una. Mga igsoon, dili ako makasulti kaninyo sama sa pagpakigsulti ko sa mga taong espirituhanon. Kinahanglan, makigsulti ako kaninyo ingon nga mga kalibutanon o mga masuso pa nga mga Kristohanon. No? Mga Kristohanong pagtuo. Kani ato, gibuhi ko kamo gatas o dili dahil pagkaon, kay dili pa man kamo maandam. Dili pa kamo andam nini. Bisan gani karon, dili pa man kamo andam o gahi nga pagkaon. Inumdumi si Paul ani nagsulat siya, layo siya sa simbahan. Ang simbahan nagka-problema, gipahibaw nga ito kang Apostol Pablo, mo nang ilang gisulatan, iyang gisulatan. Iyang giinan kaniadto, giwalian mo na ako, giatiman mo na ako, gipatubo mo. Gikatas mo na ako. Sa pulong sa Diyos. Pero karon, dugay naman nga Kristohanon, gatas mo na gyapon mo. Nga na si Paul. Muna yung ipasabot nga naman. Tungod kay, ang mga Kristohanon sa Corinto, di act like, unsa, mga immature. Nagkinabuhi sila nga, daw, dili pa likon nga mga magtutuo, dili pa likon nga followers ni Jesus Christ. Unsa ebidensya, tanawa. In verse 3, kay nagkinabuhi, mangyapon kamo ingon nga mga taong kalibutanon. O, tanawa. Dugay na pinamati, pulong sa Ginoo. Di nakaganahan mo tanaw ganin sa naong ni Pastor Tim. Kung na ganun na ikaw! No? Pero maigo man sa kaya nagkinabuhi, mangyugang daw, samas wala Ginoo. Kanang magkinabuhi, tagbulag sa kitong Diyos Biblia, maigo man yun ka. Asa na pang-ikon ng mga bangko. Ay, paminaw ng mga bangko. Kamu mga plastic kapag mo. Tinood, bitaw. Plastic ng ginikuran, pero tinuod nga followers ang naglingkod. Amen! Amen! Una, gusto ni Lord nga masaptan pag-ayo. Natanawa sa verse 4. Kay kun usang kaninyo maingon, dapig ako kang Pablo, ang uban maingon, dapig ako kang Apolos, dili ba sama ra kamo sa mga kalibutanon? So kung magkabahin-bahin daw, dili ta mga taong espirituhanon, dili ta mga taong nakaila, dili ta strong followers of Christ. Sa verse 5, kay kinsa ba si Apolos o kinsa man si Pablo, kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-agad kaninyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa gibuhat sa Dios. Verse 6, ako ang nagpugas sa binhi, si Apolos ang nagpisibis sa tanom, apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Now listen to this, dili na tan-aw-tanan. Katong dili makakita sa gawas, dili na po paminaw pa kayo. Nahitabo aning 1 Corinthians chapter 3. Eksakto kayo sa nahitabo sa atong nasod karon. Ang Corinthians chapter 3 issue sa division sa church. Ang panghitabo sa atong nasod karon issue sa division sa kanya-kanyang kampi-kampi. Munang naikanta mga igsoon nga nabuo. Nagsusumamo, nagpapakumbaba, o Diyos kami patawarin sa among sala, sa pagkakabahabahagi, sa pagkakampi-kampi. Ang sabi ng araling panglipunan na pinaka-rason na mahirap ang bansa natin kay scattered island siya. Pagbagyon ang buhol, o niya ang bagyo na pasdagat, ang relief goods niya maabot sa sunod na po na bagyo. Because we are scattered islands. But listen to me. Ang pinakabugat yung rason nga nung lisod kayo ta, kay scattered island na ganita, dili Bagyod United. And lang na itabo din sa, ang akong ipasabot na dili United, dili na mga isay. Ang wako kabalong isay mong politiko ha? Kasi niyo mong kampanya ba ito, ingana-ingana nito. Wala ko i-campaign na nito. Ang akong ipasabot, kinisya, humana ang election pero divided gihapon. Upat, tulo na katuig hapit ang nilabay ang eleksyon. Nganong ka na nga lungsura, di man mo panggaon. Nganong ka ng barangay, di man mo panggaon. Kaya wala sa nisuporta ng mga kapitan niya. Muna yung problema. And then the faction ba? Ako diri ko, ari ko diri. Color. Ari ko sa pula o sa green. Ari ko sa pink. Ari ko sa red. Ari ko sa blue. Ari ko sa puti. The color. And pagka
suot kag laing kulor. Ay, kontra na tado. Wala siya nang libak nimo, wala nang daot nimo, wala siya nang awat nimo, wala siya ibuhat nimo, pero kontra na mo. And si Lord, paminaw pa kayo, kamong tanan nga naabot ang tinguga, gusto ni Lord mamaulin mo pangbutan mo dito sa inyong gisuportaran. Pero hinluwi ang inyong kasikasin. Because ang atong rules, pag kinsaw niya giplastar des Ginoo, ato na silang iampo og tama. Because we realize, tanan nga mugunit sa panggobyerno, nigunit sila dako kayong problema. Especially ito sa mga hayat, dako kayong problema ka na. And they will face judgment in the future. Munang kuyaw, munang kurat. Umangawat sila, mangawkaw sila, mga tubang sila. That is why, kinsa niya iplastar ni Lord ang atong obligasyon i-pray natin. Kung si Marcos mo daog, we will pray for Marcos. Kung si Lini mo daog, we will pray for Lini. Kung si Pacquiao, kung si Bisan Kinsa, atong suportan na nila. Nga naman, ang ato ang posisyon, anak ka sa Ginoo. Muna na silang gihukman. Nakanasikuan, muna, imo nang gihukman. Inom tumi ang gisulti ni Lord. Unsa inyong gibuhat sa inyong isikatawo, inyong gibuhat din ako. Sa diyang naghukom kanila, you are judging yourself. I realize, kani nga ang election, katong nagsigit pandaot, nag-anam o kahuyang. Katong ginadaot, nag-anam o kadaghan o nag-anam o kapuso. Ano man, lamang ba yung pagkanulay ng magpaubos, even sa church? Masukong kadaoton ka, masukong maglibakon ka, ano pa dayo? Sabi na sila, sige, pag-gasto mo siya kasi, yung mga buhig dugay. O si gasto kasi, sakit ng lughan. Naglaruhan natin yung mga ito. Dili sa tagbilaran, kinadaghanan ang pila sila dire karon ka mayor. Dire sa Cortes na siguro itulog ka mayor. Ako din. Diba? Kung tinggal asawa, buto na ko, budagan ko na. Abisar ko saan kalibutan ako na. Kuya kayo ay. So, wala ni Pablo or wala ni Apollos ay may tamo mga paghawa ni Pablo. Doon ay mga appointed leaders of churches. And kini nga leader, lahi ang iyang gift, lahi ang iyang way of kanang nagdumala siya sa katawan lahi. Kani po ako sa lahi po niya. Ang nice kayo, grabe siya kaalam, kung mo-instruct siya, nindot kayo. Ang usap po, wala kayo siya kaalam, pero siguro siya lihog-lihog, siguro siya buat-buat. So, nabahay ng tao, kaya si Kwan, puro storya ako na. Ari ko dili ni Kwan. Diya ka, Kwan na. So, naa sila division nga na ito. Muna hindi correct sila ni Paul. Ngayon si Paul, kisa na si Lini o si Marcos. Kisa mo na si Apollos o si Pablo. Kisa mo na sila. Pero sa church at lahat, may unya mata, mga botalero. So, neither is he that planted anything, neither he that watered, but God that giveth the increase. Ikaw nga nagtanong, o ikaw nga nagbubo o matubo, wala mong duhay apil. Kay ang nagbuhat, katong naghatag o tubig ng ibobo, katong naghatag o piningay tanom, katong naghimo sa yuta nga tamnan, o siya nga nagpatubo o nagpagunga, siya ang angayan na itong pasilungan. Sultian ka na ko, kung naay kaalam ng mayroong presidente, kung malamon ng presidente, kung walay inoos, kinabuhing mo dumana sa una-una, mugay, unsaon, pagpadagan ng atong nasod, makaluluoy ta. And that is why, ganing atong faction. Away. Itong ako na naging testimony when I was assigned sa ay pangadapit. Tinikbasay sila, kapitan na dito na election. Ako nga, ayaw. Nga naman. Nga kung kang diyan niya mo suporta, nakuhan man na siya. Ikaw, buta ka. Nga na po. Hindi kagawasan ng usap pagpili. Napayuban nga mong pili, pero saan ko nagkasuko? Kani kay, Juan, mayong taka, pero wako ni mag-takad.
kasuko. Nga Christian na ha, Christian. Hello? Kisa dire wala nga suko na wa mo na apil sa lista. Why 50 na abot? Why 20 na abot? Kung kanang 50 ang disiplinan o 20 disiplinan, mo na yung magkagpa-imperno ni mo. Alin na lang ba kay? Tagaan na lang ka na kung 50, oy! Naman, hindi rin nangaway leader, tingnan mo. Kahat, alit kag motor, mag-leksyon na. Pero sa pagkatinuod lang, paminaw mo pag-ayo. Kung ako lang pabuton, kaning mga hatag-hatag, dili gyud ko mo allowance. Pero kami, bisan kami, wala may kaikyas ko naman, di pang dinis lang misa. Nay, pangalan dito, kabalo, kung siya kuha mo dito. Di pang bili, di pang butang na lang, kasi babaw, kaya nagilating. Sigo mo na ito na, hindi naman ka-election mo ako. Ma-expire? Naman, ang kasing-kasing lang daan na, napadami yan. Dawa ka, pero sunday mong konsensya. Paminaw, hindi ka, buti mo dito, kaya musuwat na ka. Hindi, nangatag ba ito? Kainang magadamit sa bawas ng Diyos. O saan nang bira siya? 17? 7? Butang ni 23. Hala no? Relax ka lang. Basta pagkatinuod lang, mas nindot yun ang wala yung kay maambot sa imuha kay gawas nun ang imong kasing-kasan. No? Kagabi ini-comment ko sa DYRD kay lami ilang diskusyon. Unsa ko na may tabo, nawag silang lawyer, unsa may tabo, na masakpan ang butbayin. Sa una na nang nasakpan. Oy! Na preso? Wala. Pero, oy, butbayin na. Dila, yata na namarong na sila snacks dito. Pila-pila ba yan? Nga na naman! Mo, ng palusot, no? Kasi, ano sa tao, padayon sa tadiri. So, ningon diya pag-stunti mga igsuon na sa verse 5, ako tiwason sa verse 5, kinsa pagod si Apolos o kinsa man si Pablo, kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-agap kaninyo sa pagtuo nga ang tagsa-tagsa kanato nagtuman sa gipabuhat sa Dios. So nga nang maghumanay mata sa usa. Kanya-kanya tayong gawa kung sa gipabuhat sa Dios diri nato. Kanang musyagit ka, kurap ka, ikaw, di ka kurap sa imong kagalingan. Kanang time nga mamugas unta ka, unya kay, sige ka ka-cellphone. Di kurap ko tanimo ang time nimo, di ba? Kanang time nga maminaw unta ka pulong sa Dios, pero kay na-burn out. Hello? Amen. Kanang nasa gawas, paminaw gyud mo kayo kay hutdanay na tagtingog. So kita mismo sa atong kaugalingon mga igsoon, naatay mga kaugalingon natong mga pagpangapakyas. Muna dili ta ka-judge sa usap-usa. For example, sa atong sistema dire sa kalibutan, especially sa Philippines. Mupalit kag ticket, pila ka. Katuo kag ikaw ray sayo, sila pod sayo. Ni adto ka dito kay pila kag ako mag-exon ka na magpa-renew ko sa rehistro. Siguro ko na mugikan ko dire di ka pamahaw alas 7. Pero alas 2, alas 3 na ko makauli. Pagkabalo na ko ngayong ana ang sistema, that napay mo insert kaya ang nasa opisina, kaila nila. We know that kaning system aning kalibutan na eh. So, use your utok. Nga mo ato ka dito, kadala na dahan kag cellphone na mga wali, kadala po kag Bible, kayo dugay pa, Bible reading siya ka. Di na ka magpakasala, di na kakapandulan dito. So ako ning gisulti kay for so many times nga naay mga occasion ning ani makasala ang Kristohanon. Ang generator sa likod man andar. Or kaning balik lang kami. Ang salamat sa Ginoo. Check. Oh, suga no? Hello, mic there. Check.
sa itong usang microphone. So, balik ko na ito mga igsoon. Pawet? Wala ka ng pawet. Matungha ka niyo. So, paminawa pa kayo. Marag iibot to ni Janje. Iibot yun. Kaya no, ganda-gandagan man. No? Ano di? So, ato na daang ibutang sa itong mga una-una o sa itong kasing-kasing nga we are strong followers of Christ. Aron dili daw, murag magtotoo, encounter na itong mga sitwasyon nga lisod. Kanang, mingon ka nga, followers ko ni Christ, at least naman lang, ang atong kinaiyan, liwat-liwat na gamay sa Ginoo. Liwat-liwat ko. Di ko rin liwat. Gamay ba? Liwat-liwat, gamay. Na gamay. So, ang sistema dire, ogma, eleksyon na. Dagan kayong tao. Igang kayo. Prepare yourself. Kaya ba sinit, abot dito, kapsa na mo kagpailo. Bahala mo na, total, nakadawat ako. Prepare yourself. Kisa may wala ng problema. Kisa may wala na rin nagkabukas. Kisa may wala nagdali. Ganang kita rapagyan mga isyon, gusto kita, priority ta, gusto ta magdali ta. Pero sa pagkatinuod ng mga isyon, napakyas na. Even si Jesus, dito sa kumbira, ang nakalingkod na tanan. But si Jesus, napasagawa sa ang pakaugasi ang ilang matiir. It was the culture of the Hebrew na kung musulod kag birthday, party, before ka musulod ng balaya, anang dapita, ugasan sa iyong tiil. So problema, pagabot nila, niingon na dayon si Maria, wala na bino sa sulod na hurot. So na problema sa sulod. Sa gawas po na problema, kay nahutdan pong tubig, ihugas sa tiil. And that is why, pag-ingon ni Jesus sa mga sulugoon, bisag ang mga sulugoon wala kailan ni Jesus, nisunod sila sa isulti ni Jesus because si Jesus usas pinasidungang bisita. Pag-ingon ni Jesus, sige, kapong ng tubig, pampunan ninyo ng unom ka dyan. Dili nila kailas Jesus pero nibuhat sila because ang ilang una-una na inikapuno sa tubig, hugasan na nila tiil ng bagong nangapon. But sa niyang napuno na ningos Jesus o kalit, sige, iserve na dito sa sulod. Ang ngayon, that's it, priority. Pero atong makatunan, if we are strong kanang followers of Jesus Christ, matuto tayong mag-serve. Hindi lang tayo lang ang laging siniserve. Muna klarong Kristohanan, strong followers of Christ. Katong mga display na kayong maghimog kapanulan, huwag lang. Sige taghimog kapanulan, may suo mo na pinakadelikado nga butang nga atong ihimong aning kinabuhian ano man diretsong pagsukol naman na sa Ginoo. Dili naman na sa tao mga igsuon mo naman gibuhat pagsukol sa Ginoo. So, padayonon sa ako, mahuman na ta. So, ingon diha. Sa verse 6, ako ang nagpuga sa pini, sa pulos ang nagbisibis, ang sa tanong, apan ang Diyos mao ang nagpatubo niini. Verse 7, dili importante ang nagpugas o nagbisibis, kundi ang Diyos. Kay siya man ang nagpatubo sa tanong. We know, the future of this nation is not in the hand. Kinsa na nilang presidente, maalam mo na, wala nila ang kaugmaon sa nasod na. Sa gihapon ang kaugmaon sa tanang nasod na as kamot sa Ginoo. We know nga ang Ukraine usa siya pinaka-dato kaayo nga nasod. But look at them karon. Daw abo. So ang Ginoo ra gyapon, strong kayo ang ilang leader. Strong kayo, apil ganing gira. Pero ang Ginoo ra gyapon mga igsoon, mao ang pundasyon. Mao na nga gi-explain og ayo ni Apostol Paul nga ang tanan magtotoo kinsa ng mga mahimong leader dapat silang nakaila og mosalig sa Ginoo. In verse 8, walay kalainan ang nagpugas o nagbisibis. Gantihan sa Diyos ang matang usa kanila sumana sa iyang nahimo. Now listen. Pwede nga sunod semana or next mga next month or nga na or mga basta kay this year, pwede nga na nga. Lahi na pod ang pastor ani, lahi na pod ang magwali or wata kabalo sa unsay programa o plano sa Ginoo. But sultian mo na ko. Gi-explain ng daan ni Lord na ang atong tumong sa kinabuhi Jesus Christ.
Ang Diyos, ang Kristo, dili ang tao. Because kung kinabuhi sa tao, wala. Ngunit pinaka-sure o pinaka-klaro, so let's put our faith in God. Ayun ni pastor. Wala, malipay ba ka ni pastor o nagbungol ka ni pastor. Basta kay ibutang mong pagsalig sa Diyos, ayaw sa relihiyon, ayaw sa pare, ayaw sa pastor, ayaw sa ministro, ayaw ni bisan kinsang tao, ibutang sa Ginoo. Mudoon ka sa church, simbahan ang Diyos, dili ang simbahan. Ang Diyos mismo mayroong simbahan. Ngayon ang verse 9, kaya ang Diyos, kaysa Diyos, kami isig ka magbubuhat o kamo ang umang sa Diyos. Muna i-explain. No? So, umayon sila ng mga mahabot na leaders, sila nag-umang, kita ang umang. Okay? Mga kuwan na sila, mga sulugon. Magtinanong sila, dili, nasa na tulubagon sa Diyos. Mas dapat pa silang tulubagon sa Ginoo. Then, kamo usap ang balay sa Ginoo. Kining 10, 11, o 12, o 14. Di harata mo to. 10, 11, 12, o 14. Paminaw mo kayo, anay, kay naanay siya, kanang ligon kayo nga pagtulunan ang kinahanglan natong maaplikar ng kinabuhi. Ingon ang verse 10. Sumala sa iyas nga gihatag sa Dios kani kanako ug sama sa usa ka batid nga magtutukod, gipahimutan ko ang patukuranan ug lain ang nagtukod sa balay niini. So muna gi-explain ni Paul. Kay si Paul, para man siya missionary, iyang tapugon ang katawhan, iyang tudloan sa pagsimba sa Diyos, biyaan po niya, iyang butangan ng leaders. So, munang niingon siya, nagbutang ko patukuranan, pero lain ang nagtukod sa balay. Nasabtan na to? Okay pa ta diha? Nasabtan na to? Now, listen. Ang problema sa itong nasod-sukad sa history, may mabuting nagawa na yung isang presidente, wala gi wala gi padayong sa sunod na presidente, kay gusto niyang iya ipakita sa mga tao nga naapod sa iyang lahi. So ang naitabo karon nag-away-away. Kani si Juan Ramos mo ni nabuhat, kini si Marcos mo ni nabuhat, kini si Corre mo ni nabuhat, kalahi-lahi sila. Pero kung unsa man tay nasugdan nga moray gipadayon og nindot mo nang kalambuan ingon na, kung ginapadayon nang unta na, wala ingong credit ni Marcos, credit ni Gloria, credit ni Ella, credit ni wala. Ngano nga sulugoon ratanan. Ang Diyos mo'y nagpanalangin sa itong nason. Ang Diyos mo'y nagpatubo sa hagunoy ng imong ikaon. Ano hagunoy? Ang Diyos mo'y naghatag og ulan. Ang Diyos mo'y nagpabunga siya tanan. Kita isip ka magbubuhat rata. Presidente, mga ordinaryo kung tao, parihot ang mga matay. Ang lugi lang, o kinsa na to, walay Ginoo. Nasabta na to? Ang problema ani karon because ang mga Kristiyanon ilan ang gibutang ang ilang pagsalig ni Apolos. Ang uban pod ilan ang gibutang ang ilang pagsalig dito kang Pablo. Wala na nila gibutang sa Ginoo. Murag atong una-una og kalit nga wala ning pastor, o kalit wala na yung leader ang simbahan. Unsaon na lang. O di tanan na may mong leader. Siya po tragunta mo. Oy, karon sandi ka may muwali, si Wilson. Wala na ko. Sige, kinakaandam na ko. Sunod na po. Isa isang wala na ko sunod. Pero ulit. Wala din eh. Basta na to. Sunod na po si. Ingatan na bitaw. Dapat unta ang atong una-una kasing-kasing na as Ginoo. Pero tanaw ang Kristiyano, ni apil og panghukom. Ni apil tag panghukom. Ako, bago lang ko nakabadlong sa kong kagalingon kaya wala na ko nakabantay nga grabe na dahil ko nakapanghukom na kayo. So, gibadlong na ko kong kagalingon nga Lord, sorry kaayo. Kaya ka na laging nakikanahan nga politiko. Mamuni akong presidente Lord. Yang uban, wala, less na judgment man na. Ba't kinsa man na sila nga ang Diyos may nagbuot sa tanan. And remember, doon ay daghang mga maalamon sa Biblia na hagba ang mga nason. Doon na po'y daghang walay kaalam sa Biblia nga maoy nahimong hari, nahagba gyapon ang nason. Doon na po'y walay kaalam sa Biblia nga nahimong hari, niuswag ang nason. Doon na po'y maalamon nahimong hari, niuswag gyapon ang nason. So kung imong sabton pa kayo, ang usap ka nason niuswag sa kayo tungod kay ang Dios namuhat ug nag-uban sa nason. Pero kung ang nason magpakasala bisag kinsa pang presidentiha imo ibutang diha. Bisan pag si Pope Francis na may presidente sa nason. Bisag bisya pa, bisag pastor pa.
Kung ang nasod magpakasala, luoy kayo. O say prove, anak? O say prove nga ang tao nagsalig na sa gobyerno, nagsalig sa tao? Tanawa, pagabot sa kaguliyang, ganun nagproblema o kayo, why dihatag? Ito, gatan ang kasalig dito. Ang problema o ayo, ang tagkaroon nakigubot pang diis na community. Kaya gi-announce, kada panimalay, kada pamilya, tagaan. Wa man na tagaan. Ang tagkaroon na igubot, unyang mayon na rin, ay, asa naman na? Basit mo na inyong ipang-steplera na? Uy, 100 daw inaabot, 5 minuto. 5 minuto, ay. 100 na rin inaabot. Maunay ang problema nato. Yet we are claiming we are strong followers of Christ. No, we're not. We are not. Kaya ang tinuod na sumusunod ni Kristo, nakadepende na siya kanunay sa Ginoo. Doon sa palengke, may nag-interview, sino bang maging gusto mong Pangulo tayo? Sabi niya, kahit sino. Kasi pag-angat sa buhay, nasa tao naman. Kung di tayo kagawa, wala tayong kakainin. Di tayo aangat. Kung doon lang tayo sa lagi nakaano sa gobyerno, di tayo aangat. Kanang imong gipakig, kinaman sa makigbirahanay lagi buhok, kaya kanang lagi ng politiko, lagi yung pabutaran. Inig kadaog anak, tukuran kagbalan. Inig daog niya, dadan kagos kasako. Inig daog niya, lamanohan ka, mag-picture mo, magtapan mo. Relax ra. Gamitan lang imong kasing-kasing. Ibot ni mo siya, niya. Butaran ni mo siya, niya. Ampo usod ni mo siya. Daog sila, o kisay ang daog nila. Ampuran ni mo, hinada lang ko. Ayaw pasangiling ang kalisod, may ayaw kay mali, may mayor mo na pili. Kalisod, may ayaw gutom, may ayaw kay kining among gobernador, kining among presidente, ayaw. Naglisod kag ayaw, gigutom kag ayaw, kay naay chance itanong, sige ra kag cellphone. Wa kay pangaling, gaulan na, kay naay chance ipangahoy, wa ka nang ahoy. Ayaw na nag-iisalig ni bisang kinsa, oy. O, kabalo ka? Kabalo ka? Kaya pa tayo kinaiya. Kung naay sulod ang kwarta, ang naisulod ang bulsa, di yun mahilo na, o di magasto. Dahil yung inikagasto na amang problema. Kanang magsigitag, reklamos kinabuhi nga, grabe, nagyang paitang kinabuhi, ay, wait, pas ang palaya. Pritog abdo ka naman. Ba't paminaw pag-ayo? Naamantay Ginoo. Kung naa ka sa season katong ingon ni mama, naay panahon sa mga nagsakit ako panahon sa pag-ayo. Kana nga season, relax ra. Relax lang. Kay naay season mo ako. Gani, karon iniigang kayo, pero relax lang, abot nga ang takulan. Human ang takulan mo. Lord, inihita naman kayo, ayaw kabalaka, palmo niya ang adlaw niyang alasas. Lord, ngit-ngit ayaw kabalaka, pag alasas pasigaon na po ni Lord. Naasa ginuota, nakadepende. So, kung imong isalig, imong kaugalingon, imong pamilya, imong future, imong pag-eskwela, imong trabaho, sa tao, nagtukod ka sa imong kaugmaon sa balas. Pero kung imong isalig ang imong kinabuhi diya sa Ginoo, magkinaunsa man ang kinabuhi, mag-ulan, magpaulan ka, kung init, magpaiton ka, magpainit. Then magpakatutuo na kang tao, ilabas ni mo kung sagil ka, ay, daghang dili malipayon, te. Nga naman, te. Sige, pakaroon nun kayo. Bisa ko ako, ikahunat. Makilibel yun siya ng mga artistang hunat. Dato na sila. Kung sa iyang suot, o may iyang suot. Masina ba? Pagpakita na yung napakyastas atong pag-claim, kita, ligon nga sumusunod ni Kristo. Ingon ang Bible, kitang tanan magtutugod. Verse 11. Kay walay laing patukuranan nga gipahiluna ni bisan kinsa gawas sa gipahiluna na nga mao si Kristo. Kung basahon sa English, for other foundation can no man lay than that is laid which is Jesus Christ. Wala na laing ligong batong gimong patukuranan
gawas na paimutang ng Ama of Jesus Christ. In verse 12, now, if anyone or any man build upon this foundation, o sa iyang materialis yung gigamit, gold, silver, precious stones, wood, hay, stubble? Stubble? Ano yung stubble? Pinulungan ha? So, ingon siya, paminaw ha, usara ang pundasyon. Minaw na ta ha? Nagsugod pa ko. Usara ang pundasyon. Ang atong gituuhan din ang ninaog nagpalangsang sa krus. Ang uban may lahi mamong tinuuhan. Di ba? Muna ka sa karamadog ka? Manguntan na ko, nadalaing Kristo na langsang. Managbayad sa imo sa akong sala. Nadalaing tao nagpakatao sa bakal ni Maria. Nadalaing Diyos nagpakatao. Wala. Ngayon ka tinuuhan. Kasi may tinuuhan ba? Araw ba po, di na kung gusto ka. Okay, so in verse 12, now, if anyone build, kay usara man ang patukuranan natong tanan, kinsa tong musulay og sunod og moalagad sa Ginoo. Kung maminaw sa tayo, gagamit sa gold. Pero magdepende kay basi mo compromise mo sa silver ya. Ani mga Kristohano na nga nanay Kristo kinabuhi, nanay pundasyon kinabuhi nga ikaw rin bahala. Sa uli mong pagtukod, imong pagkakristohanon. Gamit pa ka bato. Batuhon. Or sa uli mong pagtukod, imong kagalingon, kahoy ba imong gamiton? Or kini bang mga dagami nga gipulpog? Kini bang mga clay? Kanya-kanya tayo. Now listen to me. Ang pulong sa Diyos, kitudlo na, giwali na, gibasa na, nadungog na nato. Ikaw nalay bahala kung sa imong matang ng pagkakristohanon ng imong tukuron. Because sad to say, daghang mga Kristohanon nagtukod gihapon og dalirang anayon nga mga pagkinabuhi. Ako nga nagwali paningnon ko ni Lord, kung giako lang, gitukod ang akong pagtuo nga pawala ra. Ikaw nga naminaw, kung imo rang pawala pod ang imuhang pagkakristohanon, ingon si Lord, pariho ta nga gitukuran. Pareho tag tukuranan, pareho tag pundasyon, si Kristo o ang iyang pulong mga pundasyon, pero naan mo kung saan mo pagtukod ang imo, naapon na ako kung saan na pagtukod ang imo, ako Ba't hinumdumini nga sa kinabuhi, dunay ulan sa problema, nay bagyo o nay baha, muna hinumdumi, kung ang imong pagkakristohanon, duwa-duwa, mura nakakabalay-balay, nakuksok mga kahoy, tibumbungag mga dahon-dahon sa saging, butangan og sa limbong mga atop sa dahon sa kunoy, ikaw may bahala, basta kay, as for me, ingon si Joshua, and my house, in Joshua chapter 24 verse 15, I will build my family upon the rock. Magalagad kami sa Ginoo. O siguro na mo nga gold ang among gamiton. But di ba sabot, ang tanan niyang isulti among i-apply. Kamo na'y bahala o ang inyong pagkinabuhi, mga gabok nga kahoy, kamo na'y bahala o unsaon yung pag-apply. Basta kay giwali na ang bato, na ana ang patukuranan, ikaw na'y bahala ang saon mo. But remember in the days of judgment. Ingon niya, arita diri. Na days of judgment, mga igsoon. Ingon siya sa verse 11 sa verse 12, may pipila na mogamit og bulawan plata, bililon mga bato alang sa pagtukuranan. Ang uban mogamit og kahoy, sakbot og dagami. Og ang kalidad sa binuhatan sa taksa-taksa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Listen to me ha, kalayo. So layan kini diha sa kalayo og sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung ang gitukod sa tao diha sa patukuranan dili masunod, makadawat siya ganti. Dili na tanaw tanan. Ang kada usa nato kaniya karon din ang patukuranan sa atong gugma, pag-alagad sa Dios, atong pagtuo, walay lain si Kristo. Samtang nagapadayon tagpaminaw siyang mga pulong, basa siyang pulong unya atong gikinabuhi, daw nagpanday ta o nagtukod ta sa atong kaugmaon.
Diha sa bato nga mao si Kristo. Pero sa gikaingon ko na, dili tanan mo gamit sa maayo nilang gasa sa pagtulo. Ang uban mo gamit ra og dali rang magubah nga patok ilang itukod sa ilang kaugmangan. But ang uban nga naminaw gyud og gi-apply nilang pagkinabuhi, gisiguro nila nga gold ang ilang gipanday hangtod ni Muhammad. Kay sa adlaw sa paghukom, di man ko maingon nagsuot kag t-shirt Christian na ka kanay verse imong t-shirt. Di po ko maingon nay cross ang imong dughan Christian na ka kay nakay cross. Nay cross ang imong mahibaw-an ni kay ngabot ang adlaw. Sama sa Matthew 7:24-27, sulayon ni Lord ang kalidad. Magpadala siyang ulan. Tingali ulanon tag problema. Dayong mong baha pagyud o balatian kawalan. Kunya ang bagyo, ang depresyon, ang stress, ang kaguliang, problema sa pamilya, muabot o mukusok-kusok diha ninyo. Remember nga ningon si Lord, kadtong natukod sa bato. Plus, giingon pagyod sa 1 Corinthians chapter 3, ni gamit og gold. Wala kini natumbah kay natukod sa bato. But in 26 and 27, ingon siya, apan kadtong igo rang namati. Suna na siya bato. Kaya nakadungog mo siya sa bato, nga si Kristo, gitudlo po ang iyang pulo. Pero wala nagbuhat. Sama ra sa taong nagtukod sa balay. Wala diha sa bato, sa tapat sa balas. Ang gigamit pagyod dili good quality ng mga materials. I tell you, every time na muanhi ka, walay lipod-lipod ang pulong sa Ginoo nga gitudlo. Because every time nga nay mo tindog diri sa tubangan, dili relihiyon ang giwani kung dili ang pulong sa Ginoo. Ingon si Apostol Paul pagsulti kanila diha sa buhat, ingon siya, gibuhat namo ang tanan. Uban ang mga luha nagpailog kami. Nagagisulti si Paul, unya ningon sa katapusan, kung duna unya ninyo dili maluwas kayo ng pagsugya. Ngano man? Because dili ang tanan nagtukod sa iyang kaugalingon diha sa bato ng mga Kristo. Ang uban nasa church pero ilang pagkinabuhi ito natukod sa balas. Mauna ng ilang kinabuhi, ang usa sa kalibutan, ang usa di asa wala gayon-ingon anak pag-alagad nato sa Ginoo. Manang hopefully dili ta maaptan sa panahon sa adlaw sa paghukom tungod kay gitakda man ang panahon ng mga ito. Ang pinaka-challenge nako aning kinabuhian ug natong tanan karon mao ni bisag pila ka mga presidente ang magpuli-puli sa atong nasod. Kung ikaw dili magpabag-os Ginoo, magpabilin kang ing anak na gihapon. Because walay labot ang issue sila, maghimo sila mga project, mga programa diha, ang tax gamito nila sa paagi nga mo lambot. Pero maghisgot na tag paglambo sa kinabuhi ang Ginoo ng kahimuan. Pero di na mabuhat ni Lord kung ikaw mag-cooperate. Kay ingnon ka nako nindot na kayo kag balay. Pero ang gingos Bible malumpak ka na og magulmo. In other words, professional na ko, sikat na kayo ko, dato na kayo ko, powerful na kayo ko, pag abos problema balatian katalagban tanan. Walay nabilin. Wala. Even ang atong governor, ang balay niya, tabunan o tubig. Lahat ni Kristohan. Ito mga Kristohan, unsay mahitapos kalibutan, nakahibaw na ta. Philippians chapter 3:20. Our citizenship is in heaven. Mga marmol lang imong balay. Nice kayo, ilado na ka, sikat na kakaayo. Pag-abot ang time, kupas ka na. Pareha itong artista. Kung walang kuningon nilang artista na, si Kuana, ipot sila kaila. Kay new generation man sila. So, matong, isang artista. Yung Victor nila na. Ilang research. Ang maunjol. Yung anak gamit ang pusil.
Alastin ko yung wagi ng musik. Pero, wala na kayo na kaila. Ang tanan mawala ra igsoon. Ang tanan mawala mapapas. Doon na rin usang magpabilin ang bato ng mga si Kristo. Maong niingon siya sa John 15, ako ang punuan, kamo ang sanga. So ang sanga na siya friends. Na siya kasikatan, na siya kwarta, na siya power. And what is that? Wala. Ining bagyo, wala ang dahon, wala ang bunga, wala ang ulan. Pero it doesn't matter kung naapay punuan. Amen? Kay mawala ang tanan sa sanga, ang punuan makahatag mas labaw pas na wala niya. That is why ni Mas Kristo ako ang punuan. Ayaw pag-uul, mawala yung higala, mawala yung kwarta, mawala tanan. As long as naara si Kristo. Mag-unsa man ang bunga, dahon, ng gula, nakakanan mo mga friends, sikat kay ka, wala ka nakakunik sa punuan na mo si Kristo. And remember this, ang estados kinabuhi nato karon dili maoy pasikaranan, dili maoy tan-awon kung unsa ka kasiguridad, unsa ka kasecure sa kinabuhi. But kadtong na-connect sa punuan nga mao si Kristo, kadtong natungkod sa bato nga mao si Kristo, ang pinaka naay kasiguruhan. That is why this morning nag-challenge sila. Himuang nga sa matag adlaw nga nahabilin pa sa mga katuigan, panahon ug kinabuhi nimo. Gastuhan at manalipay ang maghatag. You are struggle kag cancer, unsa na na stage, padayon na sa paggasto ang kinabuhi para malipay ang naghatag. Nakay problema sa imong pamilya, padayon para malipay ang naghatag sa imong kinabuhi. Because ang maabot nga adlaw, tistingan ta. Tistingan ta tani. Pareho tang bato nga nadungog. Ang pulong pareho. Pero ang pagkinabuhi nato, dunay nagkinabuhi masama sa gold, dunay nagkinabuhi sama sa bato, napoy nagkinabuhi sama sa dagami, masabot napoy nagkinabuhi sama sa kahoy o sa yutang tulungan. But remember, may nag-abot sa adlaw sa panahon sa Ginoo, i-test ang tanan. As of now, bisan si Sir, si Sir, inainanaw niya na sila sa posisyon, kinsa may pahilunan din sa Ginoo. I-test na po na sila nila. You know what? Si Sir, ako o ang akong mga iyuan, puro sila na sa politics. Why pildi-pildi at pila katuloy? Puli-puli sila. Ang igagaw sa akong mama, mo mayor, mo vice mayor, sige sila dala. Ba't niabot ragid ang time? Inig-abot sa eleksyon, magbulag na po sila. Moingon ang leader, moingon ang mayor, example. Wala nila himo si Kuan. Being a city councilor, wala nila himo. Sa pagkatinood lang daghan siya maayong plano, pero dili suportaran sa mayor or sa leader o sa upang kataubanan. And later siya ragapoy madaot kay ingon siyang walay nahimo. Ingana ang reality. Pero kabalo ka, ang pinaka-nindot jud kini, makita nimo nga ikaw wala nahimo sa kagalingon, siya wala nahimo sa kagalingon, wala nahimo. Ang Diyos dunay dako kayo nahimo para nimo nako. Salig sa Ginoo. Before ang mga army mo sabak sa gira, silang tanan mo memorize sa Psalms 91. And after that, pila na lang kabuok ang nauli. Katong nangamatay, matubang sila judgment. Ang mga kapulisan, ay kitang tanan mo abot ang time mga tubang tas paghukom. And the problem is we don't know when pwedeng karon. Si pastor mo drive unya pagabot dito hugno ang taytayan, wala na si pastor. And then mga tubang na sila. Ikaw, kumusta man ka? Pag uli ni Muron, kaon kag munggo. Saan ito munggo ha? Uy, pastor, anong mulo ka? Wala. Ipasidanan ka na ako na anytime maabot sa kinabuhi ang pangutanang prepared bata. Strong foundation si Jesus Christ lang. That is why strong ka nga followers of Christ. Kung imong nadungog, kung imong gibasa, o imong gibuhat. But bisan pag maguba na lang ng bangko, may imong gilingkuran, kadaan hilmong simba.
Kung ang imo nga dumang dili nimo i-aplika, sigurado ining abot sa trials mahagpak gyapon ta. Munang it's not all about you, it's all about God. Dili na sa unsay kanindot sa sanga kung dili ang punuan nga mong naghatag nga tanan. Dili na sa kanindot sa structure. Makahoy ba na siya, masiminto ba na siya, with metal, kabilyas, sulod, or H-beam, I-beam, mga dagkong metal ipanggamit. Wala diha ang quality. Ang quality, tuas ilalo na mao ang patikuran. Ang tangas kasing-kasing garbo, kwarta, kay mga balas na, prinsipyo, mga balas na, sala, mga pagdumot, mga balas na tanan, ipuli si Kristo kung ang iyang gugma. Malikon ka, madasit ka. Even religions, I tell you, all religions in this world appeal ning church. Balas ni kung naakadinhin ang sali. Gusto ni Lord, ngato ka mo saling ni Kristo na mao ang bato o patikuran niya. Shall we all stand? Manindog ta mga igsoon. Ang giyang ang music team sa pag-anis sa tubangan. Close your eyes and bow your head. Katong naa sa gawas, ayaw sa sigig lingit-lingit. Close your eyes. Unya, pamalandunga ang kahimtang nimo sa imong pagkakristohanan. Sigurado ba ka nga natukod ka diha sa bato? Ang mga materialis ba nga imong gigamit gold? O kristohanan ka na ay bato na ay Kristus kinabuhi. Pero ang imong gigamit igsukod na materialis, dilib-libon. Tungod kay igo na kang maminaw walay pagbuhay. Sultian tikaw, gigugma kas ayo ka pag-ayo sa Dios. Kung dili siya buot nga mapakyas ka sa imong pagpangalagan niya. Ing kabuntagon, panganluya himang pag-ampo inas, Lord, sa matag adlaw. Gusto ko makauban ka, Ginoo. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto kong makauban ka. Presidente ba ka puhol sa nason? Governor ka sa atong probinsya, may mukhang mayor, leaders, atong lungsod, sa atong barangay, o sa bisan asang atong komunidad. Remember this. Kung wala ang Ginoo, wala gid tayo mahimo. We have this intellect, strategy, and everything, but without God, murag ang sangang na bulag sa pulong. You need Christ na mao ang pundasyon ng patukuranan. Be strong followers of Christ. Hindi na si Lord sa matag adlaw.